Kay usahay manggod, mukonklude ta dito sa kabutan without understanding sa maong termino. Why pag-usisa kung sa maning bunyag ay? So, importante ni, ang doktrina simbahan Katoliko, ang atong pagtuon ang pagtuon sa Katoliko, kinahanglan ang mabasa sabton sa dato. Kaya doon na ba higayon nga ang bata gibunyagan? Doon na. Sa 1 Corinto 6:2, inumduman na to si Moises iyag yung giulagway nga etong may tabok dito sa dagat sa dihang nitabok ang mga salita tanang mga tao. Matot pa diri atong basahon. 1 Corinto 10 versikulo 2 kay payan basa na to. Pinaagi sa panganod ug sa dagat gibunyagan silang tanan ingon man nga mga sumusunod ni Moses. Katong tanan di ay nga mitabok sa dagat nga ginpalatas ni Moses. Tanan gigingon diha. Unya ang pangutana diha, duna bay bata na apil des pagtabok. Ang tuwag duna, asa nga basa na ay nunuman na to nga nana sa nahitabo na sa Exodo 12 versikulo 37. Katong tanang mitabok sa maong dagat gibunyagan ang tanan. Nya kanang gingon sa pangutana lagi unsa madining bunyag? Para masabtan nga ang Catholic theology, di masad bulok ang simbahan nga mupataka lag bunyag sa maong bata. Dili gunana ang simbahan nga mopalit rag bunyag ug way balidong rason. Ang rason sa bunyag bro, nganong bunyagan ng bata sa buhat 22 versikulo 16, pagpabunyag na aron mahugasan kasi mong sa to pa ang bunyag makahugas og sa. Unya hinumduman na to sa 1 Pedro 3 versikulo 21 ngadto 22, ang bunyag makaluwas. Sa lain tinuan di silang bunyag bata nga naman para nila ang bunyag initiation ra. Ang simbahan suma ni San Pablo ang bunyag makaluwas. Sa asa man nakitang luwason? Luwason diya sa ulit ng sa. Ano man kayang bata, naghambin man ang sa. Pero kanang sa adin na personal. That is original. Nana sa Roma 5:12 o Salmo 71:5. Dautan ako sukad ipanampon o sa sukad ipahimugso. So unsa man ang saa nga giingon sa mao nagsulti nga si David. Dautan ako sukad ako ipanampon. So unsa man personal na? No, that is original sin. Nga unsa may timaan na to nga ang bata dunay original sin? Ang bata mamatay. Mao na timaan nga dunay original sin. Kaya ang bunga sa original sin kamatayon. Mo nag-explain ni San Pablo sa Roma 5:12. Tungod sa katao ang sala nagdag kamatayon. Mao na nga ang sala nanamkon og kamatayon. Mo nang tanang taong matay. Yang bata matay ba? Yes, that is the effect of original sin. Mo nang kinahanglan papaso na. So mao na rason sa simbahan, very theological ang simbahan nga kinahanglan bunyagan ang bata para maluwas unya mapapas diya sa salang panulundon ikatulong rason para mahiusa ni Kristo. Galatia 3:27 ang bunyag naghiusa ba ni Kristo? O di mo na bunyagan ang bata asa man nahiusa? Una inumduman na to nga panahon si Kristo ngano man ni bunyagi? Ang rason ni Kristo ngano ipagduol tong mga bata niya kay paghulagway sa unsay gingharian. Dili man to panahon na magbunyag siya. Ang panahon na gipaduol ni Kristo, ang context niya bro, nga gipaduol ni Kristo ang mga bata, ihulagway niya sa mga tinunan, kung dili mo sama nining mga bata, di mo kasod sa langit. Kaya mga bata, kung mag-away, mag-uli man. Pero yung mga silingan, dapat pa nga tos lubnganan, perting dumuta. O nang ipaduol ni Kristo, na ito mga bata, kung dili mo sama nining mga bata, di mo kasod sa langit.